Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga, usab tarong adlaw, Miyerkules na ba aron manghigala. Page sa 5 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2026. So kumusta naman mga higala no? Nga akong mga kaigsuunan nga kanunay nagpaminaw sa estasyon DYWC o kanunay usab nga ni saksi o ni tanaw ni tanaw mga higala sa DYWC Teleradio. Hala no? May mudto na kanatong tanan o naghinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa Panglawas Abino. Page sa 5 na gini mga higala no? Mas maayo gyud nga atong i-monitor kanunay ang mga pitsa kay hapit na ba yung Pasko. Karong nga Agosto na, sunod bulan, wa na September na, wa na Pasko na. Bear month na no ingon ni ana. Bino ato day nga timbayaw usog of course ang ato ang talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang akong mga classmates no si Padre Tonton Arnaiz, si Padre Dami Hiramis o gingamanusab si Padre Kining Dami Hiramis o gingamanusab si Padre Hiramis, Padre Tonton Arnaiz, ug ingamanusab si Padre Obing Masyon. Oy, nakamusta na no? Nanghinaot kita mga higala nga naagud kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamuntuhon. Abi no ato dayon pong timbayaw no ug mayong mudto nga akong mga kaubanan sa DYWC sa ato ang mga kaagbanan ako sa Commission on Migrants. No, salamat kayo ha sa inyong usab nga pagsuporta sa atong kalihukan sa dihang mibisita dinhi sa atua sa Diocese of Dumaguete ang imahe no sa Birhen sa Antipulo nga naila na usab kayo nato nga Our Lady of Peace and Good Voyage. Ano no? Unya ato pod nga kumustahon ang atong mga Marian devotees diri sa Diocese of diri sa Cathedral no. Sila gyud mahigala. Actually, kami igo na gyud may nga ni-facilitate. Sila gyud mismo mahigala mo nagpahigayon gyud sa nagkalain-lain nga mga kalihukan, no? Or of course, ang atong talahurod nga kadang Kura Paroko diri sa Cathedral, si Monsignor Robert Bunggoyan. Ayan, no? Abino ari na tamang higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahanon ni ining kamudtuhon. Abino, no? August 5, Wednesday, ari kita sa ato ang CBCP News. Military Diocese marks 40 years of renewal and call to serve troops, no? Sa ato pa ang Military Diocese mga higala nagsaulog sa ilahang ika-40 katuig nga kasumaran sa ilang pagkatukod. Nya timing pod nga gisaulog ni nato ang kapistahan ni San Ignacio de Loyola, ang patron sa mga sundalo. Nya ang sa maong kalihukan mga higala nga didto himua sa St. Ignatius Cathedral si Papal Nuncio Archbishop John Brown maugyod mismo ang ni-officiate sa matud pa kining kalihukan sa misa, no? Unya balita gikan sa Vatican mga higala, Pope to Cardinal Simoni, no prison can separate a person from the love of God, no? Kay kinigod si Cardinal Simoni mga higala na bilanggo kini didto sa Spac, Albania na 18 katuig during the communist regime. No unya matud pa ila nga gisaulog nila ang matud pa misa alang sa tanan na nakaagi sa pagkabilanggo na itong lugar during the communist regime o kalakip na no ang talahurong kardinal si Cardinal Simoni. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa ato nga Saint of the Day. Pero ang ato karon nga kalihukan mga higala dito sa Vatican mao ang dedication of the Basilica of Saint Mary Major. Ayan o, Saint Mary Major. Pangutana kita,
Unsa man kining Saint Mary Major, no? Kining Saint Mary Major mao kini ang cathedral, no? The largest church built in honor of Mary, one of the four Roman basilica, Saint John Lateran, Basilica of Saint Peter, and Basilica of Saint Paul. Basilica of Saint Paul outside the wall, no? Mo kini ang mga dagko kayo, no? Niya kining, according to tradition, mga higala, a wealthy Roman couple pledged their fortune to the Mother of God. A miracle happened there. Kining gitawag na took snow in summer, and the Virgin told them to build a church on the same site. Kining gitawag og Our Lady of Snow. No, muna nga kining lugar karon mga higala mao kini ang dedication karong adlaw sa Basilica of Saint Mary Major. Yan, no? Hala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang pagpangalagad. Abi no, padayon kita sa ato ang mga buhatonon o padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Abi no, arin nata mga higala sa ato nga topic, no? The role of the saints at Catholic perspective, no? The role of the saints, ang papel sa mga santos sigon sa pagtulon ang Katoliko, no? Binuon sa manggidiay ang papel sa mga santos alang kanatong mga Katoliko. Ang mga santos mao sila ang modelo sa kinabuhing balaan nga angay nato nga sundon, the models of holiness to imitate, no? Sa ato pa kini di ang ato ang kining gitawag nato pagdebosyon sa ato ang mga santo. Ang usa po day kapaagi niini mao ang pagsunod sa kinabuhi nga ilang gipuy-an nga diin mapudo sa kabalaan. Ganyan, ano? Unya, spiritual companions within the communion of saints. Sila usab di ay ang ato ang espirituhanon nga kanang gitawag nato kauban, no? Kana bitang companion ba? Imuha ba ang kauban sa imuhang paglawig din yung kinabuhi? Asa ito pa, ang imong mga pag-ampo, no? Ang mga pag-ampo, nagdebosyon ka sa mga santo, o ang mga santo usab ngayon magdebosyonan, nag-ampo usab alang kanimo. Amo na gitawag na itong communion of saints. No, niya, act as intercessors who pray to God for us here on earth. No? Sa ito pa, kinidaing atong mga santo nga gidebosyonan, no? Mao nagampo usab kini alang kanato, nag-intercede kini alang kanato dito na sa langit. Kining mao nga mga rason, mao kini ang tulo ka mga rason ngano nga ato silang gi-venerate. Gi-venerate. Ngano to ganang gi-venerate nato? Tungod sa ilahang, tungod kay sila mao man ang model of holiness to imitate, spiritual companions within the communion of saints, and of course act and intercessors who pray to God for us here on earth. Okay, no? Abi no, doon na may mga uban ba mga higala nga kontra kay nila mga kabulo kang nganong kontra kay nila mga santo, kabulo kang ngano tungod kay ila manggod nga gi-associate ang mga santos nato mga Katoliko ba, ang ilag yung pagtuo nga atong gisimba isip Dios ang mga santos. Muna nga sigon sa mabasa nato sa Exodo, kining gitawag natong Exodus 25 versikulo 18 nga dili gud kita pahimuon, no? Dili pitsa Exodus 20 day, no? Nga dili gud kita pahimuon og mga imahe. O nya kay dili man tumao lagi, dili man lagi tumaong mga imahe ang giingon kay kun atong tan-awon sa Exodus kapitulo 25 bersikulo 18, ang takop man gani sa sudlanan sa kasabutan duna may duha ka imahe sa kerubin. So ito pa kung gidili pagyud ang mga imahe nganong nagsugo mo pod ang Ginoo nga pahimuon ang taklob kini sa kining gitawag nato kini bitaw Ark of the Covenant ba, butangan og imahe or estatwa sa mga kerubin. Sa to pa dili gyud ang tanan nga gidili. Ang gidili kato bitaw mga imahe sa mga baka, kini si Baal ug daghan pang uban.
Pero kini mga santos wala gini yung gidili. Kay dili man gini siya kaaway sa Ginoo. Kana si Baal gihimuan man og kanang gitawag nato og imahe niya kaaway man lagi na. Pareho sa bana ba? Pareho sa bana sa usa ka asawa nga ang iyahang bana adunay imahe na adunay iyang hulagway. Dili gina masuko ang bana, pero ang usa ka bana kung adunay hulagway sa laing babae, kana suko na ng asawa na mao gihapon na ang analogy nga atong gamiton. Kung ang matud pa ang hulagway nga anaa kanato iya sa katawhan sa Dios, iya sa Dios mismo sa atong Ginoong Hesukristo, adili gina mahitabo nga masuko ang atong Ginoo niya na. Kay mo maor man gina siya no. Ang analogy na to niya na kung ikaw usa ka kaasawa o nya naay ang imuhang bana adunay picture nimo, masuko ka kung hagkan sa imong bana ang imong picture. Gawas ka kung naggihagkan sa imong bana picture sa imong silingan. Ana no mo gihapon na sa ato ang pagtuo, no mo gihapon na sa atong pagtuo no nga dili ginaangay nato nga ilhon ang mga imahe nga mga Dios or ang mga santos. Kay usang gyud sa ilahang gikasuk-an sa mga santos mao kini atong paghimo kanila og mga kanang imahe. Para nako ba para sa ako lang. Kay wala man jud kay angay kasuk-an sa mga santos ug butong na hunaon. Kung may imong kasuk-an gud daw og imong yung tanaw unsa may sala sa mga santos sa anang pipila nato ka mga igsuon nga kontra kay mga santos, wala man gyud. Gani nahimo man silang modelo sa pagtuo, nahimo sila nga spiritual companion, ug nahimo pud sila nga intercessor. So usa may problema ana. Ang problema ra gyud na kay nagtuo man gud kini ato mga igsuon nga mga dili Katoliko, nagipaka-Dios nato ang mga santo. Unya pruiba nila nganong gipaka-Dios nato kay ato man gihimuan og estatwa. Okay, para nila basta himuan na ganing estatwa gipaka-Dios na gina. Sa ako ra correct me if I'm wrong. Basta ganing himuan na ganing estatwa mo nang dili gina sila mutahod bisag unsang estatwa. No, kana ganing sa Rizal di amot mutahod bergen na Atlanta. Kaya kung mutahod sila na, gipaka-Diyos na po nila si Rizal. Yan na, no? So, sorry kayo sa mga laing relihiyon. Ako lang gi-explain sa ako mga kaubang Katoliko kung unsa gyud mga hinungdan nga nga suko kayo ang mga laing relihiyon sa kining mga santo. Kay nagtuo gud sila na kita Katoliko nagsimba sa mga santo isip Dios. Ug usa sa mga kamatuoran niini mao nga naghimo kita og mga estatwa nga atong matud pa gitahod, no? So man nga angay lang gyud natong kanang pasabtong bitaw gyud ba ang atong mga laing relihiyon nga kaigsuonan nga ayaw po din taon ninyo og isirado inyong una sa among pagtulunang Katoliko. First is klarohon lang gyud nato ni ang mga santo wala namo gipaka-Dios. Amo ra nang gitahod, mura gitawag nato sa English og veneration, to offer deep respect and honor. Ngano man, tungod kay gihimo man nato sila nga modelo sa ilahang nahimo sila nga model of holiness to imitate, spiritual companions within the communion of saints, and of course, they act as intercessors who pray to God for people on earth. Muna na siya da, no? Unya kay tungod lagi nang momadyo na inyong hinungdan nga nangasuko gyud mga santos kay among gihimuan og mga imahe, ayaw lang, no? Kay kining mga imahe gitawag na namo ni og mga sacramentals, no? Holy signs and actions that serve as reminders to draw our thoughts back to God and His wonderful deeds. Sa ato pa ang mga santos o kining mga sacramentals, kining mga kuan, usara kini ka pamaagi nga diin mapahinumduman kami kanunay nga ang among huna-huna adto gyud mapokus sa Ginoo ug adto kini ug tungod sa mga maayong buhat. Okay, ang mga santos good maay man gyud sila mga buhat mabutan na nga santos. Nato pa kung magtan-aw ganito sa maayong buhat sa mga santo, usag gyud ang tinubdan niya na ang tinubdan sa iya mga maayong buhat mao ang pagtulunan nga gikan sa Dios ug tungod ni ana ato silang gipasilunggan. Sa ito pa kung makakita tang mga santos, at the same time, makapahinumdum pud kita sa mga maayong buhat nila nga
ilang nadawat gikan sa Dios ug dapat lang nga ato silang sama ba ni Saint Francis ba, ni Saint Francis sabi no balik-balikan nato og mga adlaw may gala ha, ato nang balikan og mga adlaw kay medyo wala na tay oras pero sa gihapon sa ngalan sa itong talawrong obispo Bishop Polito B. Cortez, station manager si Father Rama Ata, ang ato usab nga mga kaubanan sa estasyon DWC. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia kag manamilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.